And then, my partner ka punta rin, si Randy Tayad. Kumusta na sad mo? Asap kita, always say a prayer. Ako sa din nga, ikuano, kaya diya may ni text dahil, si Inday Cecil. Apilisining nila ni Dimi Kuno, o ni Bubot Cabrera. Diya sa sitio Kawayan, Bulacau. Nga to ni Mardi Pancho o Femi Andalis of Attorney Cabrera's Law Office, Dideth og Tunyo Romera og sa San Vicente, Bulacau. Okay, thank you kayo sa inyong pagpaminaw diyan napita sa tanang taga Bulacau ug Talisay City. Okay, bueno kisunan. Ang suwat tampo karon tong katagan og pagtagano. Pinadakin ni sa kataong Bukidnon. Nakaako in taon pagpadang taong Bukidnon. Nga mapatawag lang sa ngan nga Binsyo. Tinuod ba nga sa kabukiran layo ang kasakit, ang mga langgam na nag-awit? Usa ko katawo nga bukid nun nagdako sa bukid, og nataw sa bukid. Mao karon nga naminyo nako, nangandoy sa ko makataak og syudad, pero mura man og lihay ang panahon. Mao man gud mga pangitabo, samtang didto ko sa kong uma. Maoy mo tiya sa buhat, ang lalaki sa buhat, sa singot ay gibuhat, sa mga magbubuhat. Kabaw, relax lang, ha? Relax lang una diya. Ligo lang una swimming pool. Relax, kabaw. Kay tingalig anuron ka, ha? Relax una. Kay magbugwalo na ko sa yuta. Pasilong ko ning dakong punuan sa lumboy, pahuway pagbugwal. Pauga singot. Presko ang hangin sa bukid. Lahi siyudad, sagol powder born. Ay, kadagang bunga ng lumboy namungingi man siyang bunga. Pero usahay, dili masabot ang buhat sa Ginoo. Ning dakong kahoy nga lumboy, dakong kahoy pero gamay ang bunga. Pero na'y nagkamang sa yuta nga mga kalbasa. Nagkamang lang sa yuta pero dagko kay bunga. Di masabot ang usahay ang Ginoo. Sandig lang una ko ng punuan sa lumboy Ninano ko. Oh, ay. Sa man tong bihagtoks kong Uy, lisos lumboy, natagkak gikas babaw. Tagak ka na kukuda. Uy, gusto gidang Ginoo, sayang gibuhat. Huwag ang bunga sa lumboy, pres pa kadako sa kalbasa, o niya natagakan ko, ay buak kong sa ato giday, ang gusto giday ang creation sa Lord. Ay, tawag lang una ko minanok lang, Kapoy na ko sa kong pagdakaw. Kapoy na kayo ko. Uhaw na kayo. Usak kini kada kong disyerto. Grabe ka init. Uhaw. Lakaw, Vinsyo. Samtang ang kalibutan magpabiling kalibutan. Lakaw. Tubig. Gusto kong tubig. Uhaw na kayo ko. Tubig. Sir. Sabahang ano? Palit aning akong balikyang kamunggay, sir. Palit, sir, Unsay kamunggay? Unsaon ko ba ng kamunggay? Dili kamunggay akong tuyo. Tubig. Uhaw na kayo ko. Tubig. Kasamot ka ba? Dili ka kit mo palit sa kong kamunggay, sir. Tubig lagi ako. Di ko ng kamunggay. Na, magbasol kit ka, sir. Pangarya. Kung sa mukha. Bawa. Bye-bye, sir. Nganong kamunggay man? Tubig ko dato, palit ko. Kamunggay yun. Di mag-uutan. Di ko mag-uutan to, ha? Lakaw. Samtang ang kalibutan nagpabiling pangkalibutan. Lakaw, Vinsyo. Lakaw. Tubig. Uhaw na kayo, tubig. Isa karong magtagasak. Tubig. Tubig yun. Maluwas na akong grabing kauhaw. Makainom na kong tubig. Magdali ko. Tubig. Kakusok sa tubig. Makainom na ko. Matambalan ako kawaw. Yes, karon. Musaod na ko. Security guard.
Kuan, Brad. Kuha ko, mainom kong tubig. Sa? No. Di pwede. Unsay no, Brad? Dili ka makainom og tubig, dili. Nga naman, Brad. Ang makainom og tubig, katura mga tao, kamagdaog kamunggay. Ay! Uy, Tasing, ikaw? Ngano ka, Binansyo? Bikliso ka mong kalit diha. Diin kaming gikansing. Nanguha kog daon sa munggay, kay makutan ko. Usa, ngano ang kamanday manguwag daw sa kabungkay para makainom unta ko? Ngano ka na, Binsyo? Kung saan lagi panulti ni mo? Kining, wa man Tasing, wa. Okay na. Ngano ka, oy? Mingisi ka mong kalit na unsa ka. Wa nga sa kondam ko, Sing. Kamunggay rin kuwang. Sa kamunggay. Yun na, Ragod Binsyo. Ngano ka, ha? Wala lagay. Sige na. Nag-utan ka man ka. Oo, Binsyo. Unsay subak. Lansang. Unsa may lansang, oy? Buwad, bulinaw, god. Bugo. Ang kinabuhi sa bukid, lahi gyud sa syudad. Umanog pa ni hapon, paan sa mga silingan, pundok na mismong tugkaran, mag-aray ko sa kagalong tuba, sumsumog kamuting kahoy, uban sa kabaga sa bituon sa langit. Malipayon ang mga bukid nun. Yeah! Wahoo! Oh! Arriba! Tuba! Dito sa layong bukid, Arriba! may payag kami nga gamay. Ang nagpuyo dito, Kisaman! si nanay ragyog si tatay. Ayaw! Ang among pangita, Oh. manguha lang og bagakay. Kamonog nigo, kamonog nigo. Pabaylo ag humay. Nakabag siya po. Wah! Arriba! Wow! Among gitanom-tanom, Wow! saging ug kamuting kahoy. Kasabakit! Walaing trabaho, kay pobreng makaluluoy. Taon siya rin? Yeah! Ang among kalipay, ang awit lang sa mga unggoy. Oh! O dinuyugan sa hinuyuho. Yeah! Sa matag Domingo, mulugsong kamig mo simba. Magampo sa Ginoo, nga hatagan og auto. Pagkabahuman, sa restaurant kami mamahaw. Ang dala na mong kamuting kahoy, babay, luag mga balanghoy. Ha? Day, beer pa. Yung malamig ha, gihapon. Amis, beer day, yung mainit. Uy, akong beer malamig. Kana siya mainit. Murag pasingit nila. Beer pa day, yung mainit ha. Hugnaw ako, day. Uy! Maki Bibi! Ikaw ni? Idong! Ah, Idong! Max! Kadugan na tuwa magkita. Idong, kay liit lang mundo, Idong. Kumusta ka naman, Maki, ha? Aniya, same as usual, Idong. Yun na, minyo ka na? Ha, Maki, minyo na? Why me? Unsay way mi? Why me sugot? Unsay way sugot? Imposible. Bitaw, nag-joke lang ko nimo. Pero Idong, Oh. sa pagkamatuod, aminyo na ko. Dadaan palagi ko. With 3 kids. Mo ba? Oo. Pero paring Mac, kuan ba kanang halos man ko makailan nimo? Ang ano man, Idong, ha? Tungod si mong biguti, okay. Sa ora na to para kaila, wa ka may biguti. Miturok lang ni siya, Predong. O O gabi ni mo, Predong, dinhi sa akong biguti na matay ang akong wansawa. nga naman pare, ha? Murag every night, good. No absent. Tungod sa biguti. Oh, yes, of course. Ako, pare Maki, sa mukhaan ko ng biguti, ay hasulan ko ba? Labi na ka ng mukhaon ta, mupilit ang mumho. Oy, tutbrasan sa di mo ang imo biguti kung mo pilit, ha? Ayun na ikaw, Predong. Minyo ka na ba? Kaya tanaw na ko ni mo, murag bit matured ka na. Guwa na gidoon, pare, Maki, pero nagpabilin kong single.
Di ay ba? Single na ka? Single, oh. Sakay sa tricycle. Oo, doon napakil. Ano pa? Pilihan ka yung tingali kayong mga babae. Selected siguro Di ka. man. Walang pa mabutang gitugang nga lidilak na ko. Surti ba? Well, kahit yun, Fredo. Ay isod ng dili makatilog langit. Paita. Ayun na, paring laki. Unsa man na ibugol si mong agtang, ha? Ako na, bunuog ni Pre. Ha? Unsa bunog? Nga man gipariglahan ka? Gikulata ko sa kung kanang gihilo, akong hinitang unggoy ba? Nga naman sa ka mo bawas o kulatas o goy ni mo? Naglisod ko. Unsa naglisod ka? Gigapos ko sa kong unggoy. Ay. Oy, wow. Ha? Kanindot. Sa auto park? No, sa nag-drive sa auto. Ay, buhim mo gidi mo eh. Tanaw, oh. Wow. Murag, lisod-lisod kining. Maunay gitawang ugbo ang pre. Guwapa na, di auto pa. Di ba? Mahimo mangutana? Oh, Di pangutana ka, part. akal dito part, ako dulon. Pero patsada kinibayhan na na. Sige, dola dito. Pare, unsa may tuyo sa babae? Ay, nangutan na malagbahay sa kapitan. Ha? Pamangkin ko no siya ni kapitan. Kinsa mga tubabayan na, pare ko eh. Mamords kayo, mamords. Ito tagi kayo, taas na ba kay silong, lamig kay sungon. Taga syudad tingal ito, bay. Kakasyon lang tingal ito din sa ato. Mao ba? Nindot eh. Kinsa magigitong babayhan na, no? Magkita si Paring Max. Halos wa naging ko kaila. Tungkol siyang biguti. Uy, si Lolita man yung naglakaw. Nagbusyad na naglakaw. Oy, Idong! Kanil sagot, Idong? Oy, Lolita, ikaw ni? Oo, ako taon. Nga naman di ay. Mabdos ka? Oo, nga naman di ay mabdos ka. Pero, wapang kay banaw niya na mabdos ka? Oh, nanikasikay sa taon. Mo ba? Di ka ba naging atlet? Ay, dami. Agi ko di ay. Diha. Nga, naglagot ko eh. Ganon? Naglagot ko. Anong naglagot mo ka? Huwag ko kong kabantay. Oo. Nailalaki nga mihawak na ko kalit. Ha? Kang lagot sa yun ako. Anong naglagot lagi ka? Kasama di maglagot. Nga nangalit man. Ay, kalus kalabaw. Nagog doon ako pa'y buriri. Uy, Idong! Dungard! Ay, Kap! Namungingi ka man sa mga pinalit, Kap. Wala ginamon ko bisita gikan sa syudad. Ako Ha? sa gumangkon. Ay, mao ba? Lagi. Kantong, nakakita ko, Kapitan. Nagpahutan na to si mong bahin. Nakita na akong bayana. Okay, sige, Idong akin. Dali ko kay tingali. Gutom ro to si Muna. Kisingan, Kap, muna. Oh, Muna. Gusto mong kaon ng utang sa iya mo ang lutong anak ko. Kinit lang kayo, Kapitan. Saman? Kaya, ako ba, naglibog lang ko. Makaon din ng tagam. Ano si makaon ng tagam? Giingnan magugo sa akong aning lolo nga. Kaniadto nga, nakatilaw ko na ba nung kong tagam? Ay, ilom dahil, Dungay. Oo. Langay ka lang nako na. Kining, masuri ko sa inyo, Kap, ha? Na, gamay kay lugar nga mo, Idongoy. Unsa ka may lugar? Musuri, magkakagamay kay lugar. Pagkagabi na, handam na ko kay musuroy-suroy sa bayis, Kapitan. Nalangay ko gamay kay diha mas may punsos bay nga isog kayo. Ngano ka na punso? Naglagot ko, Idong. Ah, Naglagot ko. kitsa may mong gikalagutan ni punso. Ano yung iyo? Napakan akong anak. Mo ba? Hoy, Idong. Oo. Pero dili ka mapakan sa dili ka makapakan ng inyong iro, no? Kaya inyong iro, dili mamaak. Hikti ha, hikti. Oh, ngano nga ako may hiro, ang akong hiro may higtan. Ang imong anak mo higti. Aray, para ko.
karon yun, manudlayon ako. Sudlayon siya na ako kung pilok. Murang kong sdulpi, ani. Sudles buhok, ni sudles pilok. Hoy! Oh, Idong! Ah! Puting Asang guwing ni mo? sa ilang kapitan? Ay, baw na ko. Mamisita ka no, ni Muna. Anong naibaw ka man, Lay? Ay, klaro kaayong imong move, oy. Mamisita ka. Mau bitaw? Na, ay nalagpadayon idong. Pwede ka magsilbi. Nga naman, Lay? Uy, nagsulti si Muna nako nga iyang gusto sa kalalaki kanang gibigotilyo. Oh, Sa di bigotilyo. kanang doon na ba'y bungot sa simod, bigote. Na, kana ba balhibog ang simod, balibog simod. War balibong sibod ako na, pero Una. na ako'y balibos kong ilok. Og sa akong, ano man, lukot-lukot mo ganin eh. Ay, dili man na diyang bigote ha. Anak, man yun na sa simod. Mong ayaw na lang padayon, uy, kay wala ka esperansa. Ay, kanong umagi ko magpabiguti? Pa! Uy, unsa ba rin ito? Pre. Human ko na mo bigote, be. Aha, okay. Pero abi na mo, gusto kong bigote, pre. Paras ba mo ba? Human ko na nagkadiyot, eh. Kung gusto ka bigote, pre. Ay, baligya niya. Palit na lang. Itao lang. Ipapilit naman na. Ang ngayon ka kung magbigote, pre. Ayaw lang sa palitan ng bigote nga bawag kang tumoy. Kailain kayo. Nga naman, pre. Mumura kang si Papa Picolino, anak. Palit ko, pre. Itaod, kana artificial nga bigote. Lami ka ng dunay bigote, pre. Pero usahay lang hinoon. Gilok. Nganong gilok man, pre? Kamangan magdagang dugo. May gabi, kapitan. Uy! Dong! Ikaw ni Do? Oo, kapitan. Uy! May bigote ka ba na kay? Unsa? Ang iga mura mo kang si Gregorio del Pilar. Nagkininaas mo na ka? Bisita ka? Oo. Niyaman. Ulbida. Makagusto gitos muna ni mo idong. Nga naman, kapitan. Ito ko na nang imong bigote. Kaatsihon lang ko, kap. Ano man? Gilok kayo. Oh, shit. I'm Eduardo. Idong for short. Ay, Mona. Mona Lisa o Monas Ginhawa? Mona Iscario. Nagkita naman tamon. Kanas Karon. Amaw. Dali idong lingkod. Abi ni mo idong, nakitaan ko na ang lalaki nga akong gipangita. Gipagita? Unsa man imong gipagita sa kalalaki? Muna. Kanang dunay bigote. O kana mao ikaw. Unsa? Tinuoy ka ba mon? Are you telling the truth and nothing but the truth, ha, Muna? Yes, idong. O gitugyan ko nimo ang tanan. Okay. Pakaslan ikaw muna. Bahala ka. Basta ka itugyan ko nimo ang tanan. Pero mon, kadiyot lang. Ansa na idong? Nganong gusto ka magbungot? Kay gilok man. Yes! Kasal gid kami si Muna, din sa unang gabi sa mong kasal, gipahinumduman jud ko sa kong amigo nga si Maki. Parido. Pantay kita. Beware. Unsay beware paring Sa Maki. imong bigote. Nga naman day pare. Unang gabi karon sa inyong kasal. Busa, magpantay ka yun. Unsa lagi batayan ako? Ayaw palaping ungad. Bataktak na imong bigote, no, ha? Pre, salamat sa reminder. Kuya Tinoda, karon. Nagluto ini. Wow! Kalami nga mugam sa kong asawa. O kabi sa dibumon,
Ako na gid ang pinakaswerteng lalaki sa ibabaw ng kalibutan. Tungod kay ikaw ang akong napiling kapikas kong kinabuhi. Mausap ko idong, ako ang pinakaswerteng babae nga nakaangkon og bana nga sama nimo, dunay bigote. Sige, sige na, mga oras na idong. Uy, idong? Ngano muna? O sino ito po si mong bigote? Ha? Oo siya? Natangtang imong bigote. Uy, hala! Idong, fake ang imong bigote. Fake, mini. Muna! Giilan ko nimo idong, mangingilan ka dako. Pero muna, niya naman, pilit naman. O sino na? Ang tatanawa ko si Modo. Nabalik na biguti. Okay na mun. Ay, muna sakit para nako idong. Okay ra unta to, ug wa kay bigote, wa lang ko nimo ilara. Pero niya na dayo. Ikapa o. Niya naman yun o. Oh, no, namalik na sa kusimo. Nabalik na ikapa o. Bebe. Oh. Muna. Dilaksi mo na rin mo nga akong biguti. Ang angay ining bigote ha, ilabay ni sa basurahan, ilabay ko ni. Putay mo na. Kilabay mo ito rin mo. Kung saan naman ron, wala ko yung biguti. Wa ko magkinahanglan na ng bigote nimo. Kung gusto kayo day, niya pilok na ko. Kinilang pilok. Si pilok, si pilok. Day mo na. Wala ko'y mahimo. Kay nakasal naman tag idunga ka, bisag na ilad ko nimo, pero sige na lang. Okay na lang day. Basayro ta lang ka, pero Unsa man Demon? pero di na ka makadog na ako. Pero Demon, please maluoy ka tao na ako day. Sulbaro rin ako tanan. Uy, idong, sultihan ta lang ka ha. Oh. Dili ko gusto og fake ka bigote. Gusto kong original cute og dili artificial. Kasabot ka ha, idong. Demon na. Asti lang paitan ng gubot sa akong kaminyoon. Tungod lang yun sa bigote. Pero ang pangutanas sad nako, ngano ganahan maginog bigote na akong asawa? Tungod kay kilok ba, katol ba? Naitsepura lang taong ko sa akong asawa. Mura manig, chikakoy akong asawa eh. Kanal pulos ni bigoting manood. Mayon siya man kung may pasultihon, idong. Salamat sa tanan. Devan Gulyat, may adlaw. Oy, Happy Press Board, ang pag-record na to ni September 1, birthday ni Joel Vinci. Ay, Di. og Happy birthday birthday. po ni Baby Abilian Daghan silang birthday, oh. Daghan sila, oh. Daghan. Happy birthday. Alang belated na nila. Belated happy birthday. Pag-record na to, birthday nila. Birthday pa nila. Hala, madapa niya September 2, no? Kay doon natin drama dia sa Sitio Ugoy, Ming Nalilya. Sa Aruda Socialized Housing. Sitio Ugoy Socialized Housing. September 2. Drama dia sa Bito. Sitio Ugoy. Bito din eh. Bito, no? Bito. O niya, pagka September 24, doon natin drama dia sa Ming Nalilya, Inga Uyok. Niya, September 25, dia sa Dumanhog. Sa Sibico Uno. Ito sa nasunod na drama dia. Unya, diya sa Asturias ni sige, Ilan sige. Jovi Sarlatan, September 16. Onya sa Pizza Dusi Board at Tumis Poblasyon 3 sa sa Tagbilaran, Bohol. Tagbilaran. Magkita-kita tanyo diha. Okay? Si Idong, atong sender. Yung, Kini naman kong kuha ng yan hasulan tungod ra gid ning yan na asawa ang pagkagustog bigote. Unya, wa man siya bigote. Nakadungog man siya nga ang gipangitaan ni bayhana kanang tao gyud ni bigote. Nagpataod siya artificial nga bigote. No, palit siya. Ni nagtuo ni Muna nga original ang iyang bigote. Gisugot siya, kasal sila. Karon pagpangao nila. Lami maging sudan. Ni habab kiungad man ang corned beef. Beef loaf. Natangtang ang bigote. Napilit. Murang nasangit ito sa lata. No. unya, Pagtanaw raw ni Mona, wala ang iya nasukan, dili tungos bigote, nga tong kay giilad siya. Ang katarungan ba? Oo. Nga, tungod kay mangingilad ka dako, bahala ang tagwa kay bigote, basta walang kuno mo ilara.
O, di ba sa siya sugto na kung pasibig, o pa na ilara, no? O, mo nang labad ang uon idong. Mo na, nangaisig pa sa ilong, sukom nga po yung asawa. Di na ano kadog. Patubuan lang ng bigote ni mo. Di ba, huwag siya bigote. Nabagitaw ay bigote. Ayun na si Bres. Adi, Nagi dito kag bigote. Oh. Ay, pataod na lang, kuhaan ka ng... Ka-implant, kana protato ba? Inana, Oo. Naatingal. Pero naibaan mo yung asawa nga, at kuhaan ko, duwa siya Ganun ka na gusto mo sa asawa artificial. bigote. Ha? Ganun gusto kay asawa bigote. Ikaw, di ka gusto bigote. Gusto sa... Gihintay pa. Si Wing, gusto bigote. Bigote, bertahan mo buhok. Ay, buhok. Ang buhok ni Kuya. Nala pa. Ang buhok ni Gilid Marboard, maulay mo parang purmang bitaw brasa pintal mo. Okay. Nasa pilok, nasa daga pa man yung kuhan, Bukay bungot. pa, no? Si Pilok. Oh, naipilok. Napay kuhan nga kuhan. Ha? Bubuang pilok. Kaya, kuhan, Di buhok lagi. ka sang Pilok, Ate Di Pres. sad ka masangit, mas ilong. Eh, paabot lang nung, humuhubas lang. Kaso ko sa mga asawa. Barbasan ko nuna ni mo ang imuhang dapit sa may simod. Aron mo Imong tubo. pagnusan og ahos. Mo ba? Mutubo gina Ate Pres. Pagnusan ni mo og ahos, mutubo gina imong bigote. Ganun ba Naman gibalibong mo tubo, pero dili mapormag bigote. Kanang Dili, mga lain three ito na ba? Ay, Lain, ha? kanang Huh? 3 man, ugya ka nagtubo, 3 man lang. Gusto sa kayo mo bigote ka ng kulukin mo, nagbulbul. Hoy, amaw ano ay. Hoy, iyar to ha. Wala ba itong istasyon? Yara to ha, wala po sa Doa nagbukbula, doa ka bula. Sige, paabot lang, idong, no? Total, kasal naman mo. Nanimahin mo yung mga asawa. Palurangalan na ang iyang sapot, ang iyang kasuko. Lurang na. Amami lang. Ay lang pa ni. Paubos lang yun. No? Aron, ising mo na maluoy mo na yung mga asawa. No? Sige dong. Salamat kayo sa mga pagpadanga itong tulabanon. Kung ako,